guys. Kadtong nilabay ko sa merkado ba naara ba to ako mga amiga. Wa to sila mauna ang camera guys. Sarang muta na ako. Wa maon ang camera anja. Nang regards na ba ko nila. Sorry mga labasira entos Valencia nga naninda diha sa kuan. Kanang kuan sa merkado. Sorry gajud guys kay wa jud ko na manganli inyong kuan. Wa manganli inyong pangalan. Kay puro na labi na ho dito si kuan si kasi nga atong sila si Edna, sila si Hilda, ito mga galula guys, there's the place Karsada. Sorry ha, di mo makita sa camera kay kana unsingan aning nakatabok na jukos highway ug ni ana jumi padong kos amo ang Pinoy anan. Ngit-ngit na guys. Ngit-ngit niya dool sa mua wa na may suga. Ay tama na Bert, dinungag na Bert. Bert hamag mga bata. Mga bata, agianan man sa bata ko niya po. Butang eh. Niuli ko kay wa ko kapanangit ato ba ko higdag ani ba ka ani? Ato ta higda? Luoy man to mga borders ug kauban oy. Kito bang kuan na nga bang ugma ra bas buntag mulakaw sila sa ma'am. Burato? Kay mo tambong si ma'am og reunion. Basta po tambok. Ugod di man jud na mahimog ibili ni ma'am. Unda. Wa may kauban tong ilahang kuan, yung guest di maubanan jud to na ugma. Adto na putahig da ugma. Ha? Adto na putahig da ugma. Pila kadlaw? Kuan. 15. Mara to border dito. Na ay umabutay pod daghanan mo abang ron eh. Murag malukop-lukop na ng kwarto ron binuan. Diya may nakagsabot gunsa ni ma'am. Bilin. Sige guys. Salamat ko guys kay nakaabot na jud ko. Kinsa may mo matuogan eh. Pwede gwa ra. Di hapon-hapon mga Gikan ta mga alas gabi kay. Lagi niya ikaduha sayo po tang mata kay magdungag ug adto ra ba ka magdungag. Pwede magdungag daan o sani man. Nada nang doon daan kay mapanos. Lagi maadto tahigda yang balik na po dai mga alas 3, alas 2, alas 4 gan. Magbaon ang mga bata ug maan. Mao ba? Kapoy pod guys magbaklay ay pag gikan atong ahong gitrabahoan og padong dire. Sa una bisan pag adto ko sa Bilaran baklay man ko. Bot. Pagpalit sa adto Lah, Magic Sarap o lami aning moabot ta kanunay. Hoy. Lami moabot ta kanunay ba tagaan ta og kanang kwarta no? tagaan lagi bro ipapalit man. Dungagi bing. Saan man ni? Unsa may papalit? Mantika. Unsa may papalit? Kuan ragod ganarang suka o Tuyo. naituyo na to daghan. Unsa man? Luto atong kuan? Suka ra kay. Kuan ra ihanaan ra kanang initon ra tong sudan. Ang kanang suka o asin. Kuan kay to yung gisabaw nga. Suka ug asin? Ang mato sa ko. Na ay yung gisabaw nga usa ka bukbaka. Sud banas kaldero. Usa ka bukbaka. Sige, bye.
Sige guys, bye-bye. Okay, gisugo na ko. Okay, og di musugot, dili maayo.